Way uyab. Kinsa na? Mao na sila. Way uyab. Sila na? Oo, way sila. Way uyab. Ngano man? Ambot ra lagi, bagong tuig na, wala gyapon kay mauyab. Way uyab, kinsa diri way uyab? Way uyab, kinsa diri way uyab? Nak, nak, wa ay gud dito udlo si Bebas kay nag-igit ko dali ah, kay nagsirit na dali ah, dali ah, tukod na kayo. Tae. Matay, tae. Oh. Tae yun. Likod, likod. Tae, magyun ba? Atong tilawan. Matay, tae yun. Ay, buwa kong biyabas ka nag-igit yun to sa tatay. Pero biyabas na pakuha si kay Rudy ay. Sudak na di. Unsa man kagadong? Nanguha biyabas tiyo. Ay, nag-igit si tatay. Pagkinay biya kaya kay basig nasuog ka. Agay, bol! Tanawa na lagi. Tara. Ibanak man ka ni Rudy no. Tara gi, dadunan ti ka didto. Tara. Kay naingon nang hiwi na simod nimo. Ay, ni papa ni Murundong. Lagi ang nagigit. Yo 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 yo. Ay mga anak nahog sa biyabas. Ha? Mga anak! Mga anak! Mga anak! Mga anak! Ikaw na bahala na yo kay mulakaw na gid ko. Kay nagdali pag ko. Sige, mga sa tagtambalan. Ay, hindi! Ako nga anak! Bingkutang! Ay, hindi! Ito mga! Ito mga! Ito mga! Ito mga! Hindi! Parang hindi! Ako nga anak! Bingkutang! Tabanga! Uy! Unsa man? Anak! Bingkutang! Tabanga! Tabanga! Kinagbong sa bayabas! Unsa man ni sakit imong anak day? Nahagbong sa bayabas! Nakuyapan! Nakuyapan! Ah! Tabanga! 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 Naunsa man ni imong anak day? Nahagbong sa bayabas kay gikan ko nag-igit. Dam gito ko gudlot nagbong nagkiat ragining naong naning bata ah, kamatay kamatay. Manay gaba nimo kay wa man na bantayi imong anak. Mga dali ah, ayuhan na na ini sige panguan dira ah, ay nagpangilabot dira ah. Ayuhan na niyang anak. Orasyon di ko kung mata na. Nausam ko tay! Nahagbong ka sa bayabas iya kang nabugre. Ngano nga ikaw man ha? Nagkiat na gyud imong dagway. Gisugo di ka kay nag-igit ko. Ani ko yung iko anak ko ha? Ano nahiwi man na simod si imong anak? Ano, natukod siguro na yung suwang giguan. Ay, Bakod diri dong bakod. Unsa man ka? Sayon ra man ni dong. Oo, manon. Ato ni pokpokon. Ha? Murag lahi ra ni gyud dong. Ang diferensya ni dong. Hiwi gyud kayo. Ato ning orasyonan di. Sakto-sakto ni dong no. No. Ang pukpukon. Kay sao-sao nimo akong anak ha. Ayaw, ako'y albularyo. Sakit, sakit. Tuwa ko'y mahiwagang martilyo adto. Tuwa sa lubi nato'y key adto. Ang password ha, paminaw. Ang password adto kay musayaw lang ka. Bisag unsa ang sayawa. Sige, daga na. Ministing kalibo na pa din he. Mauni. Mauni ang buko Diyos. Pero asa mong martilyon he? Unsa tuwing giingon? Musayaw para mapkit-an ang martilyo. Unsa man pong Masayaw lang ka. Bisag unsa ang sayawa. Sige, daga na. Lubi. Kanta, unsa may kanta ka ni? Kuy, kini, kini, kini. Boom, kagod, boom, boom, kagod, kagod, boom, kagod, boom, boom, kagod, kagod, boom. Tara, tara. Martilyo! Magdalay ko kadto! Murag mao ni manggid ni ba? Ang gani na ka, ibalo ka sa password. Ayuhan na akong anak, ayuha kay kapoy na gid ko. Ato ni ayuhon dong. Tay, tak-o man imo si Modong. Labi, labi. Isod yun, atong bulikaton. Wala tay dong. Di na pud matak-om dong. Anya na dong. Murag nakulbaan yung kuha ni dong. Anya na. Matay unsaon may taon. Dong. Matay dong. Lisod yun ni masakita dong. Matay di naman kong kapaayo ani dong. Murag nahupas sa kuwang ang kuha na ni kusog sa akong pagkatambahalan ani dong. Unsaon may dong. Tiyo, Simple kong kapoy na gid ko. Kapoy na Di ko. man ni siya kasulti, murag nabikil yun ang dila ni yun. Unsa man? Makatambal ka na di. Anya na, ato sang kuanon kuanon. Kasi magkatambal ko ani. Pao lang ko. Agay po diyo. Matay sakit dong. Ano balihan las bikas? Agay. Sakit di ay na ana kasulti na. Buang-buang na kasulti na akong anak. Oh! Uy, tatay! Nakasulti na ko! Ikaw daw. Udang utruhon daw. Matay dong. Ano ba? Ah, suway daw na ko sumay. A. I I. I I. Kasamatay mo ra mamog nagklase. Kadiyo sa imalibang nako bahala na mo dira. U. U. B. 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 C. D. Ay luwas sa manay ka dong. Dako kang tae. C C. C. D. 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 E E E. Ay luwas sa ka dong. Kay luwas. Asa man to imong papa? Tuhon nag-igit kayo. Tuwa nagigit. Dagan man to. Matay lang tara dong. Kakakaon na ni dong. Di ako'y Oy, oy, may sakit. di ay akong supas o kan ah. Tuway kit-kit. Kadot, Duot man yo. walay sakit. Wa yo. Aw, sa ato pa ayaw na kanyo dong. Taga ikong tambal yo kay gabi ra gyud to nag-igit si tatay. Yung tatay, ano nagigit man? Mbot. Nakakaon siya to siyag simbos. Kaon yo to kay ulit man mun sabsab mo to. Musabsab siya. Mag na kay kasuko ganina pagsagpa na ko na me. Pabosa ko ba? Run. Kanay mo martilyo. Dili. Ah, ako. Ako. Ah, Google. Cha cha cha. Unggoy! Uy, ambak na diha, ambak. Salam! Thanks for watching and please camera di ay sa among video kay ang uban busy din ang among writer ug among editor do sa Bato Leyte. Kay napay trabaho sila didto. Nagmasa sila guys. Camera na ka video day. Then shout out ni Kuan Sir Delisa Sang adog ni Gian Angel Sang anog ni Danica Jane Subalinog. Shout out po dahil ni G Mark Bacor Silana ug ni Arnel Danao. Og shout out ko ni Game Casimiro ug ni Alimar Orbuda. Og ni Risa mi Pipito ug Mira Ibali ug sa akong langga. Biga, biga, di Japon, ka uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige, biga, biga, di Japon, ka uyab. Way uyab, maunit sila. Way uyab, oo way sila. Bagong tuig na wala gyapon kay.